Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Atty. Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Bing, 25 anyos og single. Nagpuyo sa Mandawi City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa usa ka kliyente nga among naserbisyuhan kay naamang ko sa house cleaning services magtrabaho. Aron inyong hisabtan, sugdo na ako sa diha nang apply pa ko nining trabaho ah. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa man ka? Madto ko sa kong amiga man oy. Ingon man siya nga nakuno siya ipasudlan ako nga trabaho. Mao ba? Unsa man trabaho ah? Na, kanang wa pa na ako mahibaw man oy. Padtuon lagi ko niya ron. Kay kuwang kuno silang tao. Mao ba? Nahala, sige. Pag-amping dito. Mao ni ako amigo, ma'am. Kugihan ra ba ni? Oh, kay ba ka kang mulimpyo dong? Mulimpyo og unsa ma'am. Bahay. Usa mi ka house cleaning services. Kada naay mo kontak na mo aron magpalimpyo sa ilang bahay at tuon day ninyo sa ilang bahay. Mao ba ma'am? O kaya ka na ako ma'am oy. Good. Ayaw ka balaka. Basta makita lang nako nga maayog kang mo trabaho. Muhatag kog bonus. Sige ma'am, salamat kay ma'am. Kano sa ako magsugod ma'am? Oh, maayo hinuundo nga na nakitrabaho. Lagi man oy. Pinangga gigihapon ko sa Ginoo balag wa ko makagraduate og high school. Basta buotan nanyo ka dong. Dili jud kaniya pasagda. Usa pa, daogon na maginas diskarte ba ang tanan? Nabiti na kahuman og eskwela diha pero tambay man gihapon. Mao lagi nay. O lang, lain pa ato. Kano sa mga magsugod? Manawag na sila nako noy. Kung nanay magpalimpyo og bahay. Oh, maayo hinuundong. Mao ni atong limpyuhan, Bing. Dako silang bahay no. Tinuod yun na. Abi ni mo no, kasagaran yun sa atong limpyuhan no. Mga dato man yun. Kay kasagaran gud anak nila, mga busy man. Way time para mag-general cleaning. Ilabi pa kay dako gid ni ilang bahay. Mao nang mo kontak yun na sila nato. Mao lagi. Ninduta ka no. Kun pohon kita na siya na ay ingon ani kadako. Mao gyud. Pero murag imposible kay na Bing oy. Maong di na lang ko mga ambisyon ana kay unsa ra gud ta. Ay, mao lagi. Limpyo kayo tuod yung agis pagpaglimpyo di sa akong bahay, ha? Ug tungod kay gigirahan ko sa maayon yung serbisyo, hatagan ko kamo og tip. Sa tagsa ka ninyo. Wow! Salamat kay sir. Salamat kay sir. Keep up the good work. Ug sugod karon, kada gusto kong magpalimpyo di sa akong bahay, kamay akong kutakon. Hala sir. Uy, salamat kay sir. Uy. Salamat din kay sir sa imong kaayo sir. Mao ba? Ay, maayo hinuon kay buotan ang inyong kliyente ganin na dong. Lagi noy. Dili arte unya. May siyang tao. Pero dong, pagbantay gihapon sa mong liho ka, Nga naman oy. dili ba parehas og batasan ng mga tao. Tingali, buotan jud inyong kliyente ganina. Pero basin ba yapon? Makataymi mong kliyente nga, buangon. Ilabi pa kay kasagaran nga bahay nga inyong adtuan. Mga dato jud may tag-iya. Oh, nahibaw man ko ana noy. Di masagid mi magpataka sa among lihok noy. Dobling amping man gyud mi hinuon. Aw maayo noon dong kumauna. Marag, lain nun og patasan ning takyas bahay nga atong limpyuhan no. Donggan ka gani na. Naglimpyo na lang diyo eh. Basta. Iwasan na diyo. Dami. Nahigi siya batasan sa mga kliyente nga atong nasugatan ay. Mao lagi. Mga paspasin ang lihok nimo din ha. Aron nga makaadto na ta. Naglimpyo man silang atinura sa mga CR. O di, tabangan na to. Kuha na to din sa sala aron nga madali. Kapit na basta tamahaman. Ay, kinsa nagkuha sa akong cellphone din eh. Sir, Tugaan mo tinuod. Usa ninyo may nagkuha, no? Sir, wa man taon mi anak sir. Dili man taon mi manghilabot sir.
Nang limpyo mami din he. Kamu rin ni adin karon. Dinhi to na akong gibutang pero nawa na dinhi. Oh, sir. Way mo gawas sa akong panimaya, hangtod nga dili makitaan ang akong gipangita. Sir. Recorded by X Thunder Gaming. Unang higayon to na kung nakasugat may ingon ato nga problema. Nga gipasangin lan mi sa butang nga wa na mabuhata. Og aron lang gid nga mutuo siya nga wa gid mi manghilabot, wa gid mi mogawa sa ila hangtod nga dili niya ma-inspect ang tagsa-tagsa namo ka mga bag. Pero wa gid siya nakita. Pero lagi kay kamera may tao dito atong higayon na. Hugot gid ang iyang pagtuo nga naara namo ang nagkuha sa cellphone. Pero ang pinaka wa gid nako damha. Ikaw may nagkuha sa akong cellphone mo nga ka. Ako sir? Ano ako man sir? Ikaw may akong nakita nga pwedeng mukuha sa akong cellphone. Ganina ra akong nakabantay nimo nga murag ako ray imong gipanindan. Sir, dili taon ko yung nana nga klases pagkatao sir. Uy. Maginom niya! Pusilon di karon! Oh. Sir. Kulba kayo mo. Dili lang yung mga kong gibati ganina. Ayaw ka balaka. Nasitol na kini sa kapulisan. Grabe lagi tawhan na, ma'am. Bisag iya nang itanaw ang maong isikabag, pero padayon gyapon siya na masangil na mo, ma'am. Nanunya unsa naman, Bing. Okay na ka? Dili! Hilasang kong tawhanan nung. Bisa pagdato siya. Ikiha na to siya. Manoy, Dili lalim iyang pasangil mo. Dihulga pa kanyang pusilon kaniya. Unyang nga pusilang na yun. Unsaon na lang. Manoy. Ako dong. Nagduda kong modus na to niya. O dili kay karon na lang higayunan niyang gibuhat. Manoy. Nagdako ko nga akong maguwang mao'y mibarog isip inahan og amahan ako. Kay sayo mang nawa sila sa mama ug papa. Gika na mo tungod sa aksidente, mga kundo na gani dili maayo mahitabo nako. Si Manoy gid ako ang grabe gid kaayo nga makaprotektar. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Na masangil ang kliyente nako nga ako kuno mao'y nang hilabot sa iyang cellphone. Ug nakadungog gid ang akong mga kauban ato higayuna nga ako may iyang gipasanginlan. Unsa man kasuha ang pwede namong ipasaka batok niya? Ikaduhang pangutana. Ang nakakulba gid nako grabe ni atong higayuna kay iya kong gihulga nga pusilon. Unsa man sang kasuha ang angay namong ipasaka atong bahina? Ikatulong pangutana. Kung magpasaka mi og kaso sa akong Manoy batok atong hitabua, gasto ba? Mga pila masag kay magasto? Ug asa mi pwedeng muduon? Ikaw pat og katapusan. Doon na ba'y libreng attorney nga pwede nato nga ikonsulta bahin ini? Asa man po og unsay mga kinahanglan namong andamon? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bing. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw. Ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal, personal, problema sa to mga kapikas ka relasyon, mga dokumento natay mga pangutanang legal dinha kabahin sa balaod. Ipada ninyo ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Mahimo sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw from Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tanang mga naminaw nato pinaagi sa Facebook account. Dako kayo namong pasalamat nga naamo kanunay nag-abiba namo. Thank you kaayo ninyo guys. And nga nangita gyud mo paagi makapaminaw sa tuang programa sus kanindot gyud ana gyud no. Big shout out sa mga manag-drive silang mga sakyanan, sa ilang mga taxi, sa ilahang mga Grab, sa mga naninda. Hello ninyo, kumusta mo din ha? No, salamat kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, no? And ato ang letter sender taga Mandaue City, Mayor Jonky Uwano, our new mayor under the new Mandaue, no, one Mandaue. Ug sa ato ang Lone District na Congresswoman Lollipop Uwano Dizon. Hello ninyo. And sa tanang mga silingan ako des Mandaue, kumusta mo tanan din ha? Ato ang letter sender taga diha, taga Mandaue Hanon. Okay? Ang iyahang pangutana kabahin ni sa kay naw nerbisyo manggod ni siya. Marang cleaner ba? Uso na ba yan na ro, no? Ang kana ganing mag-cleaner ta. Pero nakainkwentro sa gyud ni siya kay nakatiming sa gyud og batig-batasan nga kliyente kay nga naman kay usay kanang wala kitay panahon maglimpyo so mga hire tag cleaner karon kay napasanginlan man to sa aton drama ganina gipasanginlan siya nagkuha og cellphone ang kapait kay gihulga pa siyang pusilon no nakuan man to natos drama kaganina so mo ni ang unang pangutana na masangil ang kliyente nako nga ako daw maoy nang hilabot sa iyang cellphone ug nakadungog gyud ang akong mga kauban atong higayuna nga ako maoy iyang gipasanginlan unsa mang kasuha ang pwedeng namong ipasaka batok niya. Of course, ang kanang pagdaot, pagmugna-mugna, bahid sa tuang dungog, pwede gina natong ikiha for oral defamation. Kay gipakauwawan baya ka, gipasakaha, gipasanginlan kag bati og di mao, no? Lisod sad, bati kay nang inana. Ikaduhang pangutana, atong higayuna non ang nakakulba kay iya kong gihulga nga pusilon. Unsa man sang kasuha ang iyahang angay ipasak, angay pa din niya mapasaka kana bati na gyud kaayo na kana ganing kasuko mo no pero ayaw gid mo panghulga mo buhat og dautan kay kanang ingon ana kalapasan gihapon na sa balaod that is called grave threats kana nga gihulga na kaniyag pusilon agoy usayang plano patyon ka tungod lang cellphone ya pasangil pagyud grave threats ang tawag ana aside sa iyang pagpakauwaw nimo ang iyang pagbahad no og dautan nimo that is a violation no of the revised penal code grave threats gyud ato ang pwedeng makiha ana ay gyud mo hulga kanina angay patyon gyud tika ba patyon tika ayaw gyud ipapusil tika agoy kana inana no usahay yano kay na mo gawas sa atong baba pero careful mo grave threats na day grave threats na te ikatulong pangutana kung magpasa kami og kaso sa akong manoy batok atong hitabua gasto ba mga pila man sad kahay magasto og asa mi pwedeng moduol okay kasong kriminal man ni siya no and dapat unta pagkahuman gyud ninyo og atong hitabua pablatter gyud na ninyo dayon no bahalag later na mo file og kaso ipablatter gyud na now ang kaning kasong kriminal pwede mo ang pulis mo pasaka ani or kamo nya ang piskal man ang mahimo ninyong abogado kay criminal case gani it's a violation of the law of the state kamo mo'y mahimong testigo sa ilahang paglapas sa balaod no sa ato ang gobyerno unya apil na ana pod ang imuhang civil damages. Okay? So, practically speaking, kay gobyerno man, di ta mo bayad og abogado. Pero di po gumaingon nga wa gyud mo'y gastuhon. Sahay, kanang mga sirok-sirok, si gobyerno dugay. Pero, ang pag-attend na tog kaso ka na, gasto sad baya kay usahay, mag-hearing. Nya kinahanglan, baya pud ta mo adto, mutunga, mawadtangan po tag inadlawng sweldo, plete, kaon. Kana mga ingon ana, diha ta magastuhan, diha pud ta makaingon hasol. Munang usahay maingon pud silang kapoy lang dila may padayon pero kung nakalapas pud sa imuhang katungod, gahini pud nagpanahon, no? So kana unless mo kuha mo private lawyer, okay? Ikaupat og katapusang pangutana duna bay libreng attorney nga pwede natong ikonsulta bahin ani. Asa man pud og unsay mga kinahanglan namong andamon ako gipablatter gid unta na ninyo. Pero you know, pwede mo moduol sa IBP, no? Cebu or Cebu City or Cebu Province para makapangayo mo og legal nga consultation og legal opinion og unsay angay yung andamon or pwede gyud mo kanang mga abogado din sa City Hall sa Mandaue mga buutan kay na sila pwede ra gyud na and I'm very sure andam na sila muhatag og tambag ninyo sa imong mga pangutana so adtua lang na ditong City Legal sa Mandaue da City Hall wa ko kay asa kadapitan sa Mandaue pero I'm sure katultol kas ato ang City Hall mga suking tigpaminaw hinaot unta nga namoy nakut
tutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide, Tatakar